is good. Hello world, hello bukid. Welcome back sa gamay na ko nga channel mga kabukid, and welcome in your eyes. Ako si Tita Chong Dinhi sa I Love Bukid. O para sa mga bago nga wala pa nakasubscribe sa akong channel, please subscribe and hit the notification bell for more update. A few moments later. Karon isuroy na po nako inyong mga mata kay ni ako dinhi karon o sa maisan kay dunay nagsanggi. So ipakita ta mo giunsa nila pagsanggi ang mais. A few moments later. Ni ako karon dinhi sa naay nagsanggi. Ato sa ning ila-ilahon si Kuya. Kuya, kisay mangalan Kuya? Ha? Kadyo, si Kadyo manday ni ang buotan nga higala. Karon pila ka tudling imong ridala Kuya? Napulo ka tudling. Unsa na nga oras karon? Alas 9 na sa buntag. Unya nagsugod ka Kuya? Alas 6. So ang anak pagsanggi ni Kuya Kadyo ang mais. Sige, tan-aw ta lang ka Kuya ha. Napulo katudling ang dala ni Kuya. Stop Kuya, maikot ko. Nara si Kuya, ang anak niya pagsanggi ang mais. Tusukon atong kawayan nga tugsok dayon iya dayong itsa dito sa iyang tapok. Ang estimate mo Kuya nga mahuman nimo ang napulo ka tudling, pila ka oras Kuya? Unsa ka oras mahuman? Dili ni mahuman karong adlaw. Oo, maglibor man dahil siya. Ang iyang kauban karon og pananggi siya ug ang iyang asawa. Para paspas kay si Kuya oh. Ito nga lang ang tudling Kuya. Taga-asa kay ka Kuya? Taga-dampalan man ni si Kuya. Kadyot lang Kuya ha. Matos ako dito Kuya ha. Salamat kay Kuya ha. Mauni siya ang itapok ni Kuya o mais. Ikan dito sa iyang sanggi. Pagkahuman iya dayong ilabay dinhi kay pagkatuod-taod isaking na pudin niya. Siya ang nasanggi ni Kuya. Pagkataod-taod ilan na po dayon ning isulod sa sako niya. Hakuton dayon sa traktor, dayon timbangon na dayon. Mauni ang mga sinanggi ni Kuya. At tan-awon ang iyang mga tapok. Ay ayo sa tambaklay anda. Ani iyan yung tapok. Iyan yung isulod sa sako niya. Mauni si ate. Ate, good morning. Kinsa gali to imong ngalan te? Daday. O si Daday, asawa ni Kadyo. Mauni ang asawa ni Kadyo. Siya tigtipok sa mais para isulod sa sako. Kay aron pagkahuman dayon, kuhaon dayon ni sa sakyanan para dadon na dito sa timbanganan sa dryer.
Atong tan-awon tong nahumanan ni ate og sulod sa sako. Mauna ni ang sinulod sa sako ni ate. Pagulog ini siya ni kuwaon sa sakyanan para dayon dito sa iyang timbang sa bahin. A few moments later. Lang. Mauni si ate ug si mother dear. Ilan ang gisulod sa sako ang ilang sinanggi. Ate. Si ate ug si Mother Earth. Duha sila. Ay, hello, ate. Kinsa galito imong ngalan, ate? Lita. Alita. Ikaw ang gisaligan din hili. Diba? Oh. Mao ni si Lita ang gisaligan dinhi. Mo'y tiglista, mo'y mag-record sa timbang, ug unsa pagalilit? Oh, mag-sweldo. Og kuan na sa ni siya murag dugay na gyud ni siya dinhi. Dako na kayo iyang serbisyo dinhi nining kanang daruhana ug ang uban ang tag-iya. Oh. Maura na. Ate. Hi. Oh, ug maura na kay napaora ba iyang daghan nga trabaho. A few moments later. Maulang na mga kabukid og nilingkod ko dinhi o kay hapit naman gud ang ulan, naghulat ko og sila pod nagdali kay baga na gyud ang dag-om og kinahanglan na gyud nila nga maagpas og saking. Kay kung mabasa ni ang mais, syempre madaot sad gyud siya. Muna nga ini lang gyud kung magsanggi dinhi sa bukid. That's all for today. Thank you for watching. God is good all the time. See you for another vlog. Bye!